Gisugda na ang pagtrabaho sa Subang Dako Bridge ang boundary sa Mandaue ug Cebu City. Mao nga dunay parte sa daan nga gisirada na sa trapiko. Ang detalye ni Nico Sereno. Gisugda na karong adlaw ang pagsira sa parte sa Subang Dako Mahiga Bridge, boundary sa Mandaue ug Cebu City. Naabtan namo ang mga trabahante nga nipahimutang sa ilang mga gamit ug mibutang sa mga barriers. Katunga na lang sa highway ang maagian. Hinon kaganiha, nakalahos pa ang mga gikan sa Mandaue. Apandaan ang gipahibaw sa team ang bag-o nga traffic scheme sa dapit. Ang mga gikan sa Cebu City makalahos-lahos ra. Pero ang mga private vehicles nga gikan sa Mandaue paingon sa Cebu City gikinahanglang mo divert sa alternatibong agianan. Sama nining gikan sa highway mo left turn padung sa Gatewalk Drive. Bugtong makalahos gikan sa Mandaue padung Cebu City ang mga modern o traditional jeepneys. Naaman ni sila yung mga travel line yun, di na to sila pwede i-divert. So mo lang ni sila ang makagawas gikan sa Mandaue City. Mao na among agreement with Cebu City, no. So even motorcycles mo divert na siya kay once na masaag dito dakop na sa CCTO. Katuyuan sa bridge repair ang pagpa-elevate ni ini kay sigig maabtan sa tubig baha kung kusog kaayo ang uwan. Dili raman na about the bridge is also part sa pag-improve sa waterway diha. Kay ubos raman na ang bridge sama na ang tubig mo overflow. So usa dili ra na siya about sa transportation nga munindot, but pag-improve na sa waterway mo lapad gamay mo elevate ang agianan sa tubig. So dili na hopefully dili na moawas unless siguro dako jud kay na volume. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.